Pero sa ning manggaling. Magkontesta ron og kanang palumbay ka og mangga ba niya kanang di ma gubaag naong. Patay. Easy ra kay na oy. Na premium ha 100 ya. Daog na dam kay di naman maguba yung nawong kay guba naman daan. Tanaw na to ha. Mo na. Kaya nyo. Kaya kamate. Tamis kina mangga oy. Kwa. Sige, kuha tagsa pa. Ayaw gupag naong dyan na. Tuslaw pasayan gagmay. Ako Sige, sayang gagmay. Kasi una dam. Wa, dungan na tanan. Dungan. Dungan ta tanan. Ihalom dyan na to ha. Ihalom ba? Yeah. Ihalom dyan na. Tanaw, diri mo mo to ba nga? Oh, dara. Sige. Tangtangan mo lalo, Loy. Kaya ron makita yun. Yeah. 1, 2, 3, go. Sira. Diretso ba? Ang tanong na hunding. My Ganda. Yeah. Oh. Reklamo sila aslom ko na. Wala na, ane. Di ba wala kasi mo daog? Hiraw. Tuni. Terus apa? Ini matabang ay. Mas ngayon, guba dyan. Imang ko na po yun. Ina niya. Guba. Rasa ng usap ko nagbakandek. Wah, yung guba boy. Ito. Champion si Poy. Naunta ko hanyo ni mo ba? Pwede magpatabag ihap aning pasayan. Uyap jay. Tipon ba pila ni kabuok. Mga na sila Loy. Ikaw na lang anak Loy. May hapon mga ka-troopers o shoutout tayo taron sa Mangga sa mga konday, sa mga viewers, mga followers, sa mga mabago, mga or sa katong naan-followban. Ibaw naman mo kanang kon. Nato malingaw mo sa mga video nga mga kuan, palamot. Inat lang mga kuan. Yeah, support lang kanunay mga ka-troopers. Maram dyan ang mong ipangaitan sa matag video nga mo isend. O shoutout ta. Ikaw, una pre. Shoutout ko sa mga maestra dira sa Inabanga College no. Staff o guardia diha. Shout out niyo tanan. O shoutout din ko sa Dagoy Biners. O shoutout din ko sa kung kanay sa manghod ganaron sa Cebu, si Rizal Silis Lintihas og siyang bana nga si Rodney Silis ng Lintihas day. Okay, ako naman noon. Og sa mga kaubanan sa call center sa IT Park. Og shoutout din ko sa kung manghod ganaron sa Saudi Arabia si Jason Silis og siyang mga kauban diha. Ako na po mga igagaw, kauban ako sa trabaho sa una nga sila Dennis Trusagaran, Ruel Anyabisa o si Jansky o sa mga kawanan. Amping-amping mo diha Brad sa Saudi o sa tanan na mga followers na mo diha. Shoutout ninyo tanan diha. Shoutout. Mga troopers may hapon ngaon tagmangga ninyo. Katong munding still yuri ba? Shoutout ko sa tanang nakailan ako ug sa mga among followers. Saan mang sulok ng bansa, everywhere in the world. Salamat Sulok ng mundo. Kisingan. Ay, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, mayong adlaw. Hapon. Og shoutout ko ni Pundi Loco from Cebu og ni GR Baba og ni Next Hostel Tungaw. Shoutout ko nimo Tungaw. Happy Father's Day diha. Og shoutout ko sa akong bayaw. Happy Father's Day diha ni Jaime Kusikol. Og palihog na may follow, share and subscribe sa among page Inabanga Troopers. Og daghang salamat. Og sa tanang mga amahan nga nanaw dire og sa tanang mama sa tibok kalibutan, happy Father's Day. Shoutout ko sa akong papa. Happy Father's Day mo pa. Og sa akong manoy. Shoutout niyo diha. Og na ko'y pahabol mga ka-troopers. Shoutout ko sa mga ulitang langgo diha nga paningkamot daon mo nga maamahan mo pohon. Ay, Happy Father's Day lang ninyo. Happy Father's Day lang nato. Ulitang guwang. Laghan mo. Lagyan mo pre. Paita.